man pud uy. Unsa naman pud? Unsa may problema nimo? Imong nangon ba kay murag bayot to? Unsa naman nga ako na muna pagtripan uy. Lagi imong nangon murag bayot. Ay koy nga na ba? Sa man siya uy, kagwapa ra nako. Lagi imong nangon sa mahignang oy bayot mahignang oy. Ikaw, unsa nimo na maglimusay? Nuod man jud niya. Mo siksik ka madu. Mungkin na tanawal gud akong lawas ah. Pang beauty ko. Pretty. Thank you. Jero. Siksi kayo ba? Puti pa jud kay ka ma. Ano ba? Ha? Dato? Dato? Puti kay ka. Hindi magdingan baba. Malakit-an ka. Wala oy. Muta ni mo mama oy. What? Minahay ko sa kong anak. Uy, kayo mo dahil gid ba? Lagi na umot kay ka ma. Thank you nga. Muta ni mo oy. Mut ilo. Muta ni mo mama oy. What? Minahay ko sa kong anak. Uy, kayo mo dahil gid ba? Lagi na umot kay ka ma. Thank you nga. Muta ni mo oy. Mut ilo.